Ayong balita una mga kaigalaan kay ubay-ubay ni mga sugbuanon nga nahimong top notchers mga higala sa bag-uhay lang. Nining buwan na lang yun nga gawas nga Mechanical Engineers Licensure Examination. Ubay-ubay ni mga sukit di paminaw. Unya labaw tanan mahigala kung congratulate way pabor-pabor. Ato mga higalang eskwelahan dito sa Visayas State University sa Baybay City Leyte. Ang top 1 no si Engineer Jose Arnel Colina Curong Jr. Mo'y top 1 mahigala ining maong Mechanical Engineers Licensure Examination. Top 2 mahigala ang University of Cebu, John Lester Crisulo Gino. Congratulations. Og unya ni ang mga higalay mga top 4 ang Technological Institute of unsa man ni? Top 5 mahigala Cebu Technological University, Danau City. O ubay-ubay pa ni mga kaigalan to tagad pagtagad unya no ato sang giuna to mga higalang top 1, top 2 ug top 5 nga mga usa sa Leyte o duha pod mga subuanon mga sukit paminaw nga na-appeal sa top 10 o uban pa ni mga higalan iapay uban dinhi no nga na-appeal mga sukit paminaw niining maong top notchers so ari sa ta mahigala sa maayong balita sa pagkakaron. Okay, so atong gi-congratulate kini mga atong mga top notchers og kadto pong mga napasa ni pasar mahigala. Congratulations yung tanan sa maong pasulit og kadtong wa makahimo niini sige lang ay lang kabalaka kay naapay sunod nya panahon kumbati pa dili pa wa tapos ang adlaw nga tungod mong pasar tuon og maayo take og ikaduha kay aron nga mo pasar sa sunod no. Straight to the point. Okay, so mo ni mahigala ang atong mga top notchers. Mo ni ang una na to mahigala ang pa good vibes sa kabuntagon. Arita mahigala sa dugang mga balita.